Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ulo na to si Hena, Greg. Yan na. Yan na. Greg. Yan na. Dili pa siya makatubag, Greg. Doktora. Moapil ka sa among istorya. Leon, Mopil ko, doktor. dali mo. Oh, Greg. Oo, doktor. Greg, kuyog ko. Palihog. Lingkod mo palihog. Dire ka, Greg. May sakit sa kasing-kasing si Yena. Sawa ka pa mo follow up, Leon, sa kahimtang ni Yena. Well, nag-struggle og maayo si Yena. Lisod ang kahimtang ni Yena. Mama Mary. Pagtawag na nimo ganiha, Leon, mibalik ang stable nga kahimtang ni Yena. Salamat, Mama Mary. Salamat kaayo. Maayo na si Yena, Greg. Ayaw na kabalaka. Ang ato lang, dili na to hatagan og kaguol si Yena. Greg. Matngunik yun nga, dili mahiubos o masakitan si Yena. May sosyo na ang kasing-kasing ni Yena. Mura ka na akong tuyo ninyo. Daghang salamat sa iyong pagtabang, doktor. Dok, salamat. Way sa payan. Greg, Leon, Salamat, doktor. Mo balik kong ato niya na. Of course, Greg. Tana, ubanan ka na ako. Dali, tikoy. Bay. Luwas ka na, anak. Malipay ka yun kung makamatkod ka na nga imo kung makita ka na kagawas ako, anak. Mahal ka na ko yan, handumanan ka sa imong inahan. Bandi ka na ako din sa kalibutan. Pagpakayo, anak, dili na mo biya si tatay ni mo. Di na ko magpalayo ni mo. Greg. Ninars. Hilingon na siya na. Excuse me, sir. Sige, ma'am. Salamat. Sa Leon, Greg. makigsulti lang ko na tikoy. Oh, Greg. At mis gawas. Sige, Greg. Dong, Jonas, daghan yung kayong salamat ni mo, dong. Ayaw ka na gunaon na, Nerd Greg. Sige, sa gawas o na ni. Oh, sige, Nerd Greg. Tara, tikoy. Tadi, naibaw kapag unsay ni asa kong una-una. May importante siyang ipangutanan ni Tikoy. Tungod kay may nakita siyang dili kasagaran diya nimo sa iyang pag-abot ka kaniya. Karon mangutana ko nimo, Jonas. Andam ka na ba? Ha, Jonas? O ako gihapon mo imong ibala? Tikoy. Kasabot ko si mga ibati ka niya. Tungkol kay may nakita ka. Nakita ni mo si Jonas nga. Nagapuhap sa umgin na. O naghilak si Jonas. Unsay buot ipasabot sa ako nakita, tikoy. Greg. Unsay ipasabot. Ibungsad ko. Bisan ako, Greg. Bisan ako na ibungsad. Sa una na kong pagkakita nilang iyon o Jonas dito sa ilang kaugalingon. Dili kasagaran ako nakita nilang duha.
Nagbayan ni Jonas siya na. Ug dili normal para nako. Ug ganina. Mao ka ikaduhang akong nakita. Nga misamot nga dili normal kung kasagaran nga tanawon. Hilak si Jonas. Nagabuhap sa ungin na. Kitanaw ka na ko. Naibawang kagdako. Apon ako may kumpirmar nga. Nga, Ilahos ti koy. oh, may gawas sir yan. Masilo ang maputol na ko ang inyong panagsulti, Greg. Gusto kong muapil sa inyong panagsultihan. Greg? Sir Leon? Oo, Greg. May develop ang kasuod nila ni Yena og Jonas. Maunta ka na akong isulti ni Greg, sir. May nakita ka na sabtingali nilang duha ni Yena og Jonas, Tikoy. Sobra pa sa suod ang ipakita ni Jonas ngadto kang Yena, Sir Leon. Mahal ni Jonas si Yena, Greg. Mahal ni Jonas ang imong anak. Hilong na di ang nagkasabtanay ang ilang pagbati sa usag-usa. Sobra kayo ang gipakitang pag-amping ni Jonas ngadto sa imong anak. Nagkahigugmaay silang duha. Mahal o pinangga kayo ni Jonas siya. Nakakita-kita kung naon sa sab si Jonas ganiya samtang nag-apong niya na mihilag si Jonas. Kung huingon si Greg nga kinanapagaslan nimo si Yina, Jonas, unsay imong ito ba? Ngunini ang akong tubag ton. Adto ipakasal si Hina sa lubot sa baboy. Jonas, Daddy nimo, Jonas. mariga. Ang saban, Ayaw unsa-unsa man diha. Mariga dayon. Ato Jonas. sa muka ini eh. Ayaw sa muka diha. Manakog barog sa atong pangilad. Ug lipat-lipat. Unsa may akong barugan? Greg. Niya si Jonas. Sulti na sa tinuod, Jonas. Hinaot unta nga muhatag kag pagsabot namo ni Yena, ni Greg. Kusog kay nga mi-develop ang akong pagbati nga tong Yena. Dili lang day ako. Hasta sa si Yena. Parehas kami gibati sa usag-usa. Tungod sa kanunay namong pagkuyog-kuyog. Gibati namong duha nga nahigugma sa usag-usa. Mahal na ko imong anak. Pinangga kay nako ang imong anak, Noy Greg. Dagkahigugma ay ming duha, Noy Greg. Huwag katapusan ako pasalamat sa ibong amahan, Jonas. Taas kayo ako pagtahod sa ibong amahan. Kung unsa man kaway katapusan ang pasalamat nako sa imong amahan, mausap diyan nimo. Huwag katapusan usab ang akong pasalamat nimo. Kung unsa kataas ang akong pagtahod ug pag-ila sa imong amahan, mausab diha nimo, Jonas. Salamat yung kayo sa inyong kaayo nako sa akong anak. Apan usaray akong hangyo og pangayon. Bata pa kay siya na. Ako na siyang papaulion sa among ko kalingod. Ihatag ako diha ninyo ang kagawasan kung husto na kamo sa inyong mga edad, Dong Jonas. Dili, Noy Greg. Ha? Di ko musugot nga kuhaon nimo si Yena. Aron mabuwag ning duha. Dong Jonas. Dili ko musugot, Noy Greg. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!